Ang duwaan nga lato-lato ang labing sikat nga duwa karon. Dili lang dinhi sa Subo kundi sa tibok Pilipinas. Ang lato-lato o toy clackers sa English unang nisikat sa Amerika sa year 1960s hangtod 1970s, apan nisikat kini pagbalik sa Southeast Asia sa katapusan sa 2022. O ganit din hinapod sa atong nasod sa miaging duha ka buwan. Bisan asa kamo adturong panahona, dili na chismis imong madungog kundi ang pagpaka-paka nga tingog sa lato-lato. Apan ang Food and Drug Administration kun FDA nagpagawas na og public health warning batok sa pagpalit ug paggamit sa mga unauthorized nga lato-lato. Gani ang Abellana National School dinhi sa syudad sa Sugbo, midili na sa mga estudyante sa pagdala sa lato-lato sulod sa maong tunghaan. Ang pangutana, uyon ba mo nga iban o i-confiscate ang duwaan nga lato-lato sud sa mga eskwelahan? Para ako kanang okay raman siya sa kuan kay kanang nakapawa raman sa siya stress sa mga bata ron pero wala ko nakita sad nga bad nga kuan niya. Except if kanang mga bata kay kanang mo sa school na siya magduwa niya di maminaw sa kuan. Para nako pwede sana ibawal kay katong mga bata di ka maogod kuan mo dila makamot ng uban ka ng mga hubag ba. Para nako okay raman ang lato-lato ug sa balay lang dili lang sa school kay ang karon good more on ang mga bata ba more on gadgets gani unya whereas og mo gamit sila lato-lato at least enjoy sila nya nabalik gani ang sauna nga ako ang atong panahon sa una ba nga kamo wala bias naka-experience ana karon kay more on gadget jud sila mas healthy ba more di no para nako kanang dili gyud pwede nga iban kay kanang malipay man sa mga bata ano nya mga tindira makakwarta man sad mi nya kung iban saon naman lang dili mi makakwarta di ba nya kanang gawas pasad kanang nganong gi gawas man ingon ano nya ikahuman iban rasad ngano man mo ni pangutana na ako okay ra ko ana ma'am kay ngano malingaw mga bata pero di pasagad og luwa kanang naa sa safety kay namay mahitabo gud ana nga magkuan mapakong ang ana ang mo-advise ana ang mga ginikanan mo advise ana og palitan nila og lato-lato nga ato lang gid diha nga isip ginikanan ta kita lang gid magdanga ang mga bata nato di madana kay karon go delikado mangguna kay ngano na inabutan kita ka siguro sa duaan nga ilana gid siya ba unyang madisgrasya atong bata daghan ba yung murag binuang anak ana okay na kay duanan na karaan bubilan duanan gibali karon ako okay ko ana siya duana bro kita na lang gyud magkundur atong girikanan unahon gyud pagtuon di ba di mo yun nga iba ni siya kasi hanap buhay rin na mo kaparero ang pamilya sa mi sa amo ang kuan nga negosyo dili gid mi auyon nga iban ni siya kay kuan man saon na lang pagpanginabuhi nya lagyo layo ba kini kumprahan Manila pabaya no saon na lang puhunan pagbalik bawal siguro sa sulod sa school pero ug sa gawas pwede na ang mga bata di ba mura na ako kisulti para nako kay during class days is dili na siya pwede lang jud but during break times or lunch pwede ra sad siguro but dili sud sa room sa gawas lang kay kan man sa siya maka-enhance sa kana bitang sa force sa bata okay ra kayo nya pero kuan siya pod ng murag pa siya danger din siya sa kamot kay murag likaros kamot kay mabukol mo na itong kamutan yung plabier ang karawa pero parit lang gihapon ka sir okay ra gyapon ko kay maligaw ang mga bata ni